nakatik-tik oh. Uli lang siya diri nakuratan kung doon sa daw na namurot man inja. Labay sa katong. Lupang. Di man ka nga nung bitil asan man ka. Ito response yun. Labay lang ito. Sabi kaya ko Nataglabahan o. Inubak. dito eh. Ang tabong nila, da. Kaya mga daog tra mo sa inyong kalaagan. Kung sa mga disispansyon, kung ano mo pausta. Ayaw sa kikaot ba? Kay, maus-us ba na? At kaya tayo mauting yung burot, maburot ba na? Sa us-us mo na. Katol kinikino. Ang kana, katol, Oh. naapot sa likod. Makatol ka ito ba? Sa mana? Tilas na, og dupang, og unsa. Si Dupang. Dupang kog na, mamurot-murot. Ikat-kat magugunsa ba? Ilan bitaw na kay di naman makaginhawa og dupang. Tilas na. Tilas ba? Ayaw lang tilas. Ang dupang anak magdisyon na og ginhawa. Ikat-kat magugunsa ba? Tilas na. Tilas. Dito eh. Matay man gani ang tabaw magkakaon sa tilas. Sandaw gitu kan si Juan ako. Sa to? Si Carla, anak ni Carlo. Nauna. Imo ba yan ang kuwan sa volleyball player? Di ba na kuwan di ba na di mo laban sa volleyball player mo to? Si. Volleyball player ka to, kuwan ba? Anak Carlo ba to? Katol kila ba? Naunya unsa man ako na. Katol kinikino. Kanyusan ko na ni mo mudagan na. Mao gani. Wa naman magbaga, wa naman tibaga. Moy ako mo pila dito sa kuan Sinai. Oh. Ayaw lagi sa gighikap kay Katol kontra. kinikino. Naara, kuwap-kuwap. Basta sa liog. Katol kani. Na sa liog. Na, nagtaray malibre anak. Eh, delikado na kain abot naman dahil sa liog. Be, angad. Wala man. Ini buro. Ingong kag na sa liog kunya karon na po sa tagsara malibre. Kamay po kini boy. Gamay lagi og gikapi-kapon lagi na kay mutibagha man. Ano na kini burot-burot no? Labhag. Oo, kay ang kanang balibo sa tilat, ang bukatay, mahurot, dere, hantod pa us-us, pa na, kani imo kalo-kalo, mahurot na. Oh, wala na burot-burot. Maulaki. Isa din nila. Tilas ba, tilas. Kanang, mura bitaw uyog, dagag balibo nga, mag-anak bitaw na siya. Nga nga, ang iyang balibo nagdalagdapa mo, na perting katula. Wala eh. Kina boy. Sige ka pala dari. Kasi. Lagaw og mga anay ganit ko pa sa ilang kuan ato dayon magtabal apay magaplak ko liman ka anak muad ko na dito sa atay Atay. ang atay ni Aman dire
Muli mo na padalanginan kanin sige pangatkat anang kuan nga na tilas. Lalamang ka ng tilas, patay magani ang kabaw magkakaon ng tilas. Kabaw, kabayo, kanding. Na sila. Sige, ano ilos na po na. Yan na po ang mauga. O, di siya po na mo. Kung anong iyang kabaga, na po ibahin mo. Tilas na lang. Sabi ko, ko lang. Apil na tilas daw. Nagkatumangga. Dahil ako. Kuan kaning takaw. Ang itlog niya, yung kalokalo daw. Wala puno na tilas. Ah, binuong. Sinuod ba yan ng tilas dito? Patay ba ito kabaw anak? Ibog mo ganyan. Ibog mo ganyan si Juan lang. Grabe nga pagkatilas. Urot siguro ang uyod ba na uyod. Urot siguro na ang iyang balibo nag-anak kay napaw man iyang balibo. Mura bito nagpuwa-puwa, yilo-yilo ang kulong ana tilas. Wala pala sila. Lugan na pala. Aplas, iniglakaw ay lola. Inikadaot na. Eh, rapin sila. Lami gusto kang inunin. Tungkol sa kuan. Ano, nanalaw. Maglilibinaakan sa lapinig kay imo ko ang sokoko. Dako naman na. Kana baga. Hindi siguro ang tilas ani mo kuan. Sulod. Ah, binuong ni sulod re. Wala ba dia nagtabo. Huwag mo sulod na. Di ko sulod eh. Hubag tanan. Ubag tanan. Unay ako bitag giingon magpuyo. Nato ning kuan kay Nagkilig! Sabi, nakasa eh. Ano na? Basta. Laagan gani nga way kapuslanan. Panimao, maayo gani kay wa ni makasulod diya ba sa pusulod yung tinai. Wala ko na. Pistol sa ilang dako. Mukha po. Inyong pa po. Wala eh. Wala sa likod labi. Nagagaglamok. Magabi mamukaw lang magpakaot, makuratan lang kung naunsa. Kung sila'y sugua, magpakaot. Kapoy! Unsa man na imo panit, kunot-kunot man, di man na madala. Panit pa na ako. Katong tuwahin itong Adirita. Mo tuwa itong naay sa kamisa. Naay bulili dito. Naay bulili itong sarang dito. Bugas na to? Ang
Mga katik-tik, nagbalit tog isda kay mo ni amo sudan pa ni hapon. Maunit ako tawahan. Dagulan ako albate og kamunggay og kalong. Kabuok. Na Sa man nga isda la. barilison. Na sa pa ka nag sabawan ni kay aron kahigop og sabaw ang mga bata. Oh, ni ulo ni gipikas, do ka ulo. Ug naapoy unod. Ay mga katik-tik, magtulan ako sa isda. Kayong bukal na rin, ilunod na nato. Huwag man ilunod ang isda. Kaluto na ng isda. Kari na po mga gulay. Ako na pud ni kuan. Lunod ning alabate. Ngo di talong. Timpla pa. Buta na mo kamunggay la. Para adik beluto ni lebate laka. Ani kamunggay ilunod na pod. Pagkabukal ani katulo ning kamunggay. Ano na? Humana dayon. Mga katik-tik. Lami unta na di amo kay manigop sa sabaw. Bitsin. Masarap ito. Tapos, ang ligaya. Ay mga katik-tik, mura tong among vlog. Salamat sa pagtanaw. Amping mo kanunay. Bye-bye.